guys, good morning. So, mukha na po ta, mabamo ta guys, kay gutom na. So, nakusudan guys, inon-on nga isda. Then ako ko'y gulay nga kuan, gitunuan, ginataang gulay guys. Then ako ko'y mangga, og na ako ay dugot. So, my favorite is dugot. So, mukha na po ta guys, amo naman tagpang hinaw. Bisa tong wala kakaon diha, nga ta, dugang tataon guys. Hmm. Ano kaya siya guys, na siya kalabasa.